Prioridad sa lokal nga gobyerno sa Baganga, Davao Oriental ang pag-ayo sa mga kalsada, hilabi na sa hilit nga mga sityo ug barangay aron dili na maglisod ang katawhan. Sumala ni Mayor Ronald Lara nga dugay ng panahon nga nag-anto sa daot nga dalan ang mga residente. Busa gipasalig samahan sa Baganga nga iyang hatagag prioridad nga masemento ang mga lubak-lubak ka dalan sa mga geographically isolated and disadvantaged areas kun gidas aron dali na sab nga mabiyahe sa mga mag-uuma ang ilang mga produkto padulong sa merkado. Isa nang katong mga dalan nga lisod kaayo, katong mga tag 20 years wala magihi from barangay to sityos, no? So naan ako yung mga pipila ka mga roads from barangay to sityos, like anang sa Binondo, Tigbawan, Limot and Bagangan. Tag 3 hours na baktason, even motorcycle. Di ka na nga maka-transport diha, nagabaktas ang tao diha sa Tigbawan, Limot, and Bagangan. Karon ako nang ipakarsadahan ang maong sityos, no? So nalipay kasi in 20 years na. Sa una pa daw na pa mga kompanya, no? Mga laging company na utilize na. Pagkawala na, wala na po, dili na nila magamit. So mo to akong ginakuan karon, gina-produce sa mga GIDA area like sa Mahanob, no? Tumbituon, Kaputian, and Kasunugan po. Mao na akong gina-priority karon para ang mga produkto sa mga mag-uuma dali na madala diri sa atong merkado. Apil sa plano sa lokal nga gobyerno ang paghatag og panginabuhian sa mga residente pinaagi sa pagmugna og mga asosasyon ug kooperatiba. We have to those legitimate association and kooperatiba. Mao to'y among ginaayos, ginasulod namo sa GOD program namo sa agriculture to give them livelihood. And dispersal of mga baboy, no? Naghatag po tag dispersal gani. Ako giplano diha nga baka nga we maintain 1 million a year nga dili na dapat nga i-maintain sa ato ang munisipyo kana i-disperse na nato sa mga legitimate association nga sila na magbantay. So sa ato pa ang atong munisipyo dili na magsweldo sa magbantay. Kaya ato nang ihatag sa mga association ang maong mga baka diha. Ay mga 13 ka baka diha nga akong panghatag kung mga legitimate active nga association. O daghan pa nga mga planting materials sa mga coffee program, naga-distribute na punta. Initially, we distribute mga 20,000 kapunuan ng ipantanom nato. And naga-look out pa mi sa DTI, agriculture, and for our annual budget by next year, apot ato na po napunduhan para matagaan og mga planting materials. Like po sa mga rice, naghatag po ta og libre nga similya, sinako nga para sa rice field natay ginahatag ng mga certified seeds sa atong mag-uuma para dili na sila maglisod sa similya sa atong mga kahumayan. Gawas sa pag-ayo sa mga kalsada ug paghatag og panginabuhian, gipaningkamutan sab ni Mayor Lara nga mapalambo ang sektor sa turismo sa Baganga kay sumala niya dakong tabang kini aron mapalambo pa ang lokal nga ekonomiya. Abli ang Baganga alang sa mga investors nga gustong mamuhunan o magnegosyo sa lungsod. Matud ni Mayor Lara nga daghan gyud og pwedeng kalaagan ang mga turista nga mga tourist destinations sa Baganga. Ang ato ang tourism industry, no? Kung tan-aw nato, no? We already compete in Mati City. Nakakompete na ta sa Mati City, no? Sa atong mga turista. Ganito mga Holy Week, kung makita na to, wala ka na mga bakante nga mga room sa tibuok Baganga. And we are asked to those mga gusto mag-invest og tourism industry diri. We are willing to give them incentive codes sa atong mga gusto maghimo diri mga tourism spot nila, mga mag-invest. So willing ta na, no? Kung nakita nato dagana ubay-ubay na in 3 days dili makaya diri pagtuyok ang pagtan-aw lang sa ato ang mga tourist destiny. Gani kumpleto ta diri. Natay cold waters, no? Ang cold waters diya nimo makita sa Carolina Lake sa Salingkomot. Napod tay hot waters. Kung tanawon atong ron nga naa sa mainit kinablangan. Init matanggal imo mga panuhot, mukuang ka maligo ka. Na kumpleto po detag mga napod tay mga white sand island like San Victor. Napod tay sandbar sa kinablangan. So kumpleto ta natay black sand, white sand and cream sand. No, napod tay mga daghang nga mga falls diri.
like 14 falls to dagan, sa Kaumuman Falls to dagan, himo pod ming roads karon katong na-identify na mo nga mga maayo bag-o na falls para masulod sa atong mga guest nga mga turista. Usa na ang Baganga sa mga progresibong munisipalidad sa tibok probinsya sa Davao Oriental ug padayon ang pagpaningkamot sa lokal nga gobyerno nga mas mapalabo pa kini sa mosunod nga mga katuigan. Gipasalig ni Mayor Lara sa publiko nga hapsay ug luwas nga kalaagan ang Baganga kay mas gipalig-on ug mas gipakusgan niini ang peace and order. Gihangyo sa lokal nga gobyerno ang suporta, panaghiusa ug kooperasyon sa mga residente. Ang Baganga gilangkuban sa 18 ka mga barangay diin anaa sa 68,000 ang mga lumulupyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.